Angitan iton. Angitan iton. Ngi ka nang kamata. Ngi ka nang kamata. Uy. Ngiyata naman sa nimo. Adi. Angitan iton. Sa pala sakto na. Nandiyan na. A few moments later. Wow, warang kabiyo ka dyan ilang buwak guys. Yeah? Wow. Magic rose. Organize ka dyan. Naghanang buwak din no. Good morning guys. Mazong buntag ng tanan. Ligo na sa Ate Kimi. Ngarig sa sa Ate Kimi kaya rin naligo kay way agas dito sa amo. Sila na nastang kamera. Kaniba? Nahukot na. Kamot ginahog. Nana. Hapit ta ka mo school be. Excited na ka? Dagan-dagan ng kami wazi. Si iton pa naligo na to. Itong papagabril. Anjong buntag ninyong tanan. Ay tot. Ay ton. Ay katun. Saring kamera. Ha? Saring kamera. Sila na. Diyan, naligo na ang duha ka bata. Naligo na. Ligo na silang duha. Humot na. Nani natin, ma. Humot na po na si Bibi. Ikaw po humot na po. Ma. Naol, humot na silang duha. Si Papa, naligo na na. Naligo na yan. Humot na. Humot na. Humot na. Ang tilap-tilap. Uy, ang tilap-tilap. Ang tilap-tilap. Nagtilap-tilap man eh. Nanay hinog to Kaso di man na ato bawal manguha na. Kiha ang tadas tag-ija. Thank you. Malingo ko sindi. Ha? Mag-iring nanguwag. Patag-iton! Iton! Iton! Hindi ka nang kamata? Hindi ka nang kamata? Uy! Ngiyata naman sa nimo. Adi. Iton! Sa pala sakto na. Nandiyan na po. Tug na tala. Sleep na. Sleep na ni Yoyo. Si Yoyo magpatog. La. Labay limong duha. Nagka pa man agpaang bibis imong bukton pa. Buyag. Ha? Nagka pa na. Budzag nas dalton. Bye Kim. Balik na mo unza be. Balik na mo unza papa. Bye Day. Gamay badzi. Ama-amahun. Ngubag ni papa. Katug ng amang bata. Ang bibin ka rin. Matay ko bugas amahan. A few moments later. Thank you Kimyat. Danay ko santol. Kimyat tug ni Kuya Kinkin. Patuloy na karon. Ligo sa tabi. Ligo sa kaw. Ito si Arkaw. Pag hinay na magpalamig. Kaya mata na si baby. Kimyat. Salamat. Mo ganda ag santol. Tagsami guys. Tapos Kuya Kinkin naligo. Wala na. Di pa. Wala na. Pahak na ko no. Tapos Kuya Kinkin guys. Naligo. Ako be. Ako pa. Di pa. Wow. Ano duha mo? Ayaw tagla ng liso ako tubugon ka. Si Kuya Kinkin. Ang si Kuya Kinkin guys to naligo kay amang ipatuli ron. Madula man og tuas mambibiyan dito katong manuli. Oto des ko Tos ilang bayan ni mambibiyan si Papa Gabriel ay mo video guys. To naligo sa Kuya Kinkin guys. Karito. Kapit ako sila. Kasukod naman ko ma. Likat pa ta sa mga uniform. Tamis mo niya. Itatundong ka ng liso mas. Dito na gamay ng liso. Ayaw ko na. Napod gamay ng liso guys.
Tamis. Tapi gamay liso. Lupay mo. Hmm. Dahil kamaya. Kada. Digo pa ang tuliinan. Ano to sud? May kauban si Kuya Kyle. Puro wa pamandan-adan he. Ganhe day guys, yung palit may bugas. Ang kantidad sa bugas karon Kita ang duha man o. 2.6. 2.6 na ang kantidad sa bugas. 2,600 na ang sako daris bugas. Ang palit may gani ha. Ako kadag kamera. Ganto na, ang dali man mas kimiyat. Ay, kakainit. Ang bading nga mato. Sige, stayin ko dari guys. Makangari mas sa papagambring ha. Di ko ka zumingawin. Na guys, ang ilis na Square Ken kinugdak ng t-shirt na. Excited na tulian. Alright, so dali na mas Ken ipatuli na ti Vivian. Nila? Kana. May Kuya Ken. Excited na ka be? Ha? Naniud to. Nagmigis ang mga flowers. Ornamental flowers. Okay. Dali pa. Kuha na lagi ka te. Gihiluan ba nimo? Yes, malit ako dares gamitin na paras gamitin paras tuli. San? Iyaw. Mas papasis ako ng mutuling Kuya Kinkin. Ang karituliin pa ni. Yes, ang palit mis mga gamit ni Kuya Kinkin. Palit mis mga gamit para sa isang pagtuli. Lihat day. Kimiyat. Favorite ni Kimiyat guys, ice cream. Say salad. Ice cream. Sana all. Ayan, kayo. Yan guys, ang mga gamit para sa pagtuli ni Kuya Kinkinot. Napod. Dari palit na ko largo og vitamins ni Kimiyat. Pibon Kid. Ang i-try po nagbalik ni. Tapos nabibigyan. Sa ka na iro. Uy, cute ka yung iro na. Nubu. Uy, ako. Naman si Ready na ka? Ready na kung sa Di panis ni agin si Mana. Nagsig pamugas o patuli. Betul. Lagi. Bebe. Ready na Kuya Kinkinot. Ulitaw na ni. Ulitaw na naman Kuya Kinkin. Kaya man so nang mix school ni mo, tuli na ka. No? Mas Kuya, dituli na ni. Tuho ni kuan. Tuhoy og. Dali ni habog. Kahit pa mama ka gumigas kin. Latos jud. Sakit. Sakit pag latos na dana no? Sakit pa kung naglatos na. How daday? Ator ka pa day? Ikaw ra bay sunod? Ikaw sunod na ipatuli? Paminaw. Harang isunod ipatuli te. Pasunod na ipatuli ni. Kay arong di maglakaw. Kinkinot. Ulitaw na. Ulitaw na gamang Kuya Kinkinot. Hindi na kasugsugong Kuya ang way tuli, no? Siya, may tuli naman. Hindi na kasugsugong Kuya. Pinsam day ma. Ikaw, hindi na kasugsugong Kuya. Okay, Ag sila ribin day ma. Sila rin, binuo pa pa sila tuli. Ipatuli na po sila. Agma ko na. Asa mo dapat? Napang man. Pero na, Bi. Ulitaw na kayo na gumanda na. Magtuli, ulitaw na. Aso, dara ka day. Kung mga tandag na nang gamit. O, mga sakit. Awa ko may sakit. Wow, may sakit. Labi suga. May sakit good. Pinsa? Mas Kuya. Tawanan mo to Kuya. Ikaw kayo di mong katawanan, no? Kadapan lang ko lang. Si Kuya, wow eh.
Natumba ra to si Zack kay na off balance. How's it? Itong pagkuan. Alay patuloy sa nagsunod ato di sulwas kuya. Di isa ka makapangat-kat ron og santol ha. Ato sa kat-kat kay delikado. Hanggosin sa nimo buto. Hindi makatanap ko itim ah. Aso ka tayo nabugitin. Delikado. Aso sala magkatanabog iti ha. Okay. Sa day gamay doy. Aso pang strong. Relax. Okay. Hapit na si Kuya Kinkin. Hapit na. Kunting tiis na lang. Si Papa ka di mo padagas Papa Gabriel. Hawin ni Mama. Ay, pang strong. Gamay Relax ka day pamati. ha kay kuan sa ato sang hiwa gamay kay. Dali mo tulin ka na ganing mga bagong inanak nino tulian man gani. Buko pa. Mga mga bagong inanak tulian sila. Kay parang Dalton. Kanang bagong inanak jud. Ano sa malang grade si Kuya Gitulit na? Grade Tapos dalton. 3, 4. Adto. Tugundon paglaan. Nakawan man to. Insa din ni Mama di kita makain. Oh, pana. Ikaw Kamansi. gadget doy imong gianan ng imong anak og laag. Si Dalton. Si Bibi Dalton laagan. Kanunay man ti Bibian mag-abot. Kay to man na sa ti Bibian sa center. Napod kada adlaw da ti mga anak ti. Awa di ay panagsara. Gamay ra. No. Gamay ra man. Pagisa. Tahi na ba? Kaya na. Pila ra bang dali ra man. Pila ra may pagtuli. Kaya makudugay. Dili ra uy. Tatan human na. Dugay basta dug ka ng kuan, hadlekan. Pero ganig di hadlek ka dali ra tino. Sige man tag am-am. Ayaw kaya? Pero na gituli dan ni mo tinga hadlekan te. Ginoo ko mabitang di ko motuli og kanang di jud ilang gusto kay Mo lagi. Muswagit. day dinhi joy taga kuan. Okay ra nang suwagit ka na jeng mag-isa ka Ayun, ayun, ng tiil. Ay oo, kuan. Isod naman ko. Oh, jud. Ito taga kabatang nangyari kay nagpatuli. Azan hadlek. Duha ka buok igsoon. Agay day. Ayo di. Kamakos kuya mapi ah. Kuha na may muuna nila. Puro na hinon sila na pawahi. Ang maguwang grade 7 na. Hala, mo ba? Yung kudoy, wa jil. Lain ba ning muuna doy kay di man jud tada ni mahaman. Ang magwang jud te. Wa jud. Wa na tuli. Di wa mo una. Hala, ang manghud hinoy na una. Hud mo ning una kay Ay, di pang tugas strong. sa amahan. Gunit ni papa, mama. Sakit doy. Kuno te. Strong, isang panira. Tigon si kuya dani. Si Kuya day man sila. Wa man pud. Si Kuya Gail. Wa man. Ay bigay. Ay pa nang dahon. Kakatog. Asa man ba? Si Iliat na. Basta na ra Mo ni- puti day. hapit na. Ka. Sa TVBan mo nagkuan. Pagawas na ning Iliya. Nakita na mo te si mong gi kuanan. Guwang na jud ko day kay dako naman ka. Para daghana na imong gikuan tino. Ay, Mga bata. Na, big girl na. parang pagkahilang day ni imong kuan. Ano naman? Hapit na. Excited ka zo, oy. Grabe mo kuya Kinkin nga. Ang excited ka zo. Yung sa dali raman di ay. Dali ra ko natuliin. Lagi kay Uy, ni Kinkin. Litari taon sa kutuhakan ko ng manok ng isang tuli. Ato, may patuhak kay delikado. Taban nandiyan na yung buto. Ato, pa din oh. Nga na, idyo na si mong sanina. jud ka do. Sa may ikuan na rin, tibitadain. Adyo laman. Di na. Kinkin, humanaguli. Hey. Manakin. Dah. Manakin. Abo ni, imong buto. Ano mo yun sa magkangate? Salamat. Thank you. Ning interesado ba kayo? Way sawi-saw te. Grabe ka. Arlipados ang kuya Kinkin. Ikaw na ka do. Salamat eh. Thanks, Tibibian. La, sa mga patuloy, daray mo. Sung, dara kilid sa barangay hall. Wari na mite. Thank you. Ano ba ron?
Huli na may guys. Kayo man nagtulis Kuya Kinkin. Hindi na. Salamat ka, Adong, Ate Vivian. Sa mga po to, nagpaanak na hang kimyat. Ma. Si Zapod to'y nagpaanak. Mabot na midwife. Ayaw sa nila. Nalit lagi. Tagdalaman. Pag binadji, be. Pag binadji naman siya. Ihatod na una. Sige. Pag binadji, magkuha na. Kira Ken? Hawid ni Papa ha? Hawid? Otsa, grabe yan. Nasaan ka dito sa bahay na Dito na sabay. Uli na mi. Managtuli agamang Kuya Kinkinot. Salamat ka, do. Vivian. Lagi sakit tawad. So, kuno'y sakit guys. Yung Kuya Kinkin. May sakit mi? May sakit to. Gaan ka to gamot sa Vivian. Ako to'y nagpaanak na guys. Vivian. Sa pa. Hindi mo ganti. Na-anesthesia. Aron mo sakit. Uy, anesthesia. Sakit ka ako. Papalit og ice cream. Kuya Kinkin. Nagpaitan silang 5. Ogaw. Shout out. Asa makaron, gaw? Sige, arsa ko. Hey guys, papalit og ice cream, sige Kinkin. Nagkapilan ang mga sikiting. Bye-bye. Ulag mo sa to. Bye-bye. Bye-bye. Camping. Maraming mo ice cream. Sila guys. Muntang ice cream. Kansak ko. Manya. Humana ka og tulis Kuya Kinkin. Salamat ka azo Lord. Dahil tumaado guys. A few moments later. Nganta. Itlog man business unggoy. Lang mayor. Passion fruit. Yan na yung makaan dyan. Puro malaas lang. Bawag tamis ba ni? Tuwan dyan. Lahit mo na ikulor. Na may yelo. Yan na yun no. Uy. Ano yun? Nagkalaan. Nanda na yan. Ilawan na kayo. Lamig ba? Asli mo na mas magan yan eh. Mali ay. Udah keras nih. Vitamin C. Ini agak acidic nih. Umiin, mengantah.